to some Poke music. Ako ra ba? Ikaw na ba ang uyab? Kasi ikaw, gabinika ka din na. Ay na! Ako, seryoso ka ako niyo. Ay, ayaw niyo mong binooni ba kay kumul niyo ka. Ano man, imo kong gilisan. Kaya wala naman niyo ka nagkaparamdam. Ay, doon nagbuhat ka ba kay? No, kita ka ni? Pakamatay ko. Ang sabay? Magpakamatay ka? Ayaw lugaya. Ay, di ba? Pakamatay yung ka ni. Daw ko no, daw uyab. Alin ba? Wala may kuginingon nga. Gibulagan ko sa kong uyab, pulo ka po. Hanapod. Ngun anay yun yung mga gwapo. Ako ba? Di ko gwapo? Di ko blonde ko eh. Adi mo ka kasabot. Kari kami tabayo. Parang matay ko juga na eh. Di ko ano, sakit mo. Ay,